Shabbat Shalom, kanatong tanan, maayong gabi, mga igsoon, Erev Tov. Shabbat Shalom sa tanang mga Mesianic. Shabbat Shalom sa tanang mga Hudyo ug mga Israelita nga nakatlaag diri sa Pilipinas. Ug Shabbat Shalom sa kanatong tanan ug sa tibuok Israel. Shalom Alino, we all call Israel, ang kalinaw maana kanato og sa tibuok Israel. Amen. Shabbat Shalom sa atong mga kaubanan sa Mindanao. Diya sa Iligan, ang brother Alfredo Bantrugan, siyang panimalay. Shabbat Shalom ninyo diya. Shabbat Shalom sa atong kauban diya sa Mindanao, sa Lubihid, Mission Oriental, sa akong igsoon, brother Judy o Bibot Silva, siyang panimalay. Shabbat Shalom sa taga Bacolod, sa ilang brother Glisser. Shabbat Shalom sa taga Bulacan. Bulacan ba ito day? Sa Bulacan, sa ilang ni brother Russell o ni ilang brother Renier, mga kaigsonan. Dalaygon kayo ang Adonai o sa tanan natong mga kaigsunan anhin na punta sa pagtuon o pagpaminaw sa pulong sa Elohim ning taknaas kagabhion. Kiin anoy kulim laasot dabar ni gid haimit labiad haimit kay wala kitay mahimog batok sa mga pulong sa kamaturan kundi sa pagdapig sa kamatuoran. Amen. So atong balikan mga igsoon ang libro sa Salmo 119:155 sa usa ka pangutana, maluwas ba ang dili mutuman sa mga sugog balaod? Dili gayod mga kaigsunan. Hinumdumi nga ang tumong sa atong pagpangalagad mao ang kaluwasan. Sama nga ang tumong sa mga Israelita sa ilang pagpanaw mao ang yuta sa saan. Na atong makita dito ang pattern sa atong pagpangalagad karon. Nagpanaw ta para sa pagkabot sa kaluwasan sa kinabuhing dayon. Sama sa pagpanaw sa mga Israelita, aron maangkon ang yuta sa saad, gihatagan sila sa mga sugog balaod. Ni atong nakita nga daghang nga butalig kanila dito sa kamingawan, wala makasulod sa yuta sa saad gumikan sa ilang pagkamasinupakon sa mga sugog balaod. So mausad na ang pattern sa atong kaluwasan karon nga kung kita magmasinupakon sa mga sugog balaod sa Elohim, sigurado gyud nga di gyud ta makasulod sa gingharian sa langit o sa kaluwasan nga atong gipangandoy kung magmasinupakon ka sa iya mga sugog balaod. O ang sugog balaod nga atong tumanon maurag yapon ang sugog balaod nga gipatuman sa Elohim sa iyang katawhan sa Israel. Kay ang nahitabo sa ilang Exodus mao ang pattern sa atong espirituhanong Exodus karon, kaluwasan. So atong basahon mga igsoon ang Salmo 119:155 matud pa, dili maluwas ang mga dautan. Kay wala man sila magtuman sa imong balaod. Kinsa ang mga dautan? Ang tanan nga wala magtuman sa mga balaod sa Elohim, ang tawag ni ana mga dautan. Ang Biblia mo'y nagtawag ni ana nga mga dautan. Sa ato pa, mga igsoon, mga Pentecostal, mga Baptist, born again, Protestante, Iglesia ni Cristo, dating daan, JL, unsa pa diya, daotan di ay mo sa mata sa Adonai, kay wala mo magtuman sa mga sugog balaod. So way kapuslanan ang inyong reliyon. Dili gidi ay maluwas ang mga wala magtuman sa mga sugog balaod sa Elohim. So disgrasya mong mga Kristiyanos, mga Sunday Christians, no, disgrasya mo mga kusog muka og baboy, dili magbantay o magtamod sa adlong ipapahulay, walay kaluwasan. Unsao na lang ang inyong mga relihiyon. Dako na mo gasto sa inyong relihiyon. Dako na mo naamot sa inyong relihiyon. Dako na mo nahatag nga ikapulo sa inyong relihiyon. Pero dili di ay gyapon mo maluwas kay ang kondisyon sa kasulatan, dili maluwas sa mga dautan kay wala man sila magtuman sa imong mga balaod. Klaro ang gisulti sa Biblia mga igsoon, dili pwedeng tuison. Dili di ay kana makaluwas ang inyong reliyon. Dili di ay kana makaluwas kaninyo pag-abot sa mga katalagman. Kay ang pagtuman di ay sa mga balaod sa Elohim, maoy makapaluwas kanato uban sa atong pagtuo ni Adonai Yeshua Messiah. Mao nay klaro mga kaigsunan. Maayo unta to kung ingon ani pa ang pagkasulti sa Salmo
Dili maluwas ang mga daotan kay wala man sila'y relihiyon. Mayon tagingon ana pagsulti. Nga dili maluwas ang mga daotan kay wala sila'y relihiyon. Mayon tagingon ana pagsulti nya di man ni ana. Dili maluwas ang mga daotan kay wala man sila magtuman sa imong mga balaod. Klaro ang gisulti sa Biblia. Pero ang pagtuman man sa mga sugo sa Elohim, mao ang gisulti sa ato pa wala tay mahimo. Ang imong reliyon way mahimo. Di na makatabang nimo imong reliyon. Di makatabang nimo imong pastor inig-abot sa adlaw mga kaigsunan. Hinumdumi gina iya ang kaluwasan ang imong pastor di makaluwas nimo, ikaw sa di makaluwas sa imong pastor, iya ang kaluwasan. Kung gibati nimo nga wala sa kamaturan ang imong simbahan, ayaw pagpanuko pagbiya niya na. Kung gibati nimo og nakita nimo nga wala sa magsubay sa Biblia ang imong reliyon nga gibarugan, ayaw pagpanuko pagbiya niya na. Bisag unsa pa nimo kasuod ang pastor. Kay ang kaluwasan dili madalag suod sa pagkapastor. Matod pa diri may igsuon. Sa ato pa walay pulos ang imong reliyon kun dili nimo tumanon ang mga sugog balaod sa Elohim. Bagay pulos ang imong reliyon. Mangutana ko ninyo, mga Kristiyanos, pangutan-on ta mo. Gitudluan ba mo sa inyong mga pastor sa pagtuo sa gisulat sa Biblia? O sa pagtuo lang kung unsay iwalis pastor? Munay huna-hunaa. Gitudluan ba mo sa inyong pastor sa pagtuo sa nasulat sa Biblia o sa pagtuo lang kung unsay isultis pastor? Kasagaran ninyo ang gituohan unsay isultis pastor bisag na inabasa sa Biblia nga klaro, pero kay di man mao gisultis pastor, mabasa gyud sa Biblia hinumduming adlaw papahulay, pero ang gisultis pastor Domingo ta kay nabanhang Ginoo Domingo. Tuo po dayon ta bisag way mabasa sa Biblia nga nabalhin sa Domingo ang adlaw sa pagsimba. Wagi mabasa sa Biblia nga nabalhin sa Domingo ang adlaw sa pagsimba. Ang adlaw sa pagsimba gisulti ni sa Biblia adlaw sa balaang panagkatigom. Maunang adlaw gipili sa Adonai. Mabasa na nimo sa Leviticus 23:1 ngadto 4. Basaha lang na ninyo diya. Di ba klaro kayo nga ang Adonai mo'y nagpilig adlaw, ang Elohim mo'y nagpilig adlaw alang sa balaang panagkatigom. Kinsay nagpilian ng imong Domingo? Si Constantino. Manang disgrasya gyud. Ang tanan nga nagsimba sa adlong Domingo walay kaluwasan kay mga daotan ang tawag sa Adonai niya na kay wala sila magtuman sa sugog balaod sa Adonai. Ezekiel 20:11 matod pa sa Biblia dire. Gihatag ko kanila ang akong mga balaod o gipasabot ko sila niini aron tumanon nila kini og sa ingon maluwas sila. So dunay mga balaod nga makapaluwas. Kung imo ning basahon ang Ezekiel 20, padayonon pa nimo nandito sa versikulo 24-25, doon na po'y balaod nga dili makapaluwas. Muna'y gihatag sa Adonai sa mga Kristiyanos, mga balaod nga di makapaluwas. Buhay kapuslanan nga balaod, sama ng Sunday worship, di na makapaluwas mga igsoon. Pero ang balaod nga gihatag sa Adonai, Ezekiel 20:11, gihatag ko kanila ang akong balaod. O gipasabot ko sila niini. Unsang balaod yang gihatag? Ang balaod ni Moises. O gipasabot ko sila niini aron tumanon nila kini. O sa ingon maluwas sila. Sa bersikulo 12 na ingon dayon, o hinumduman nila ang adlawng ipapahulay, ang Shabbat, kay mao kini ang ilhanan tali kanako ug kaninyo. Klaro kayo nga ang Shabbat mao ilhanan tali sa Elohim ug sa iyang katawhan. Nya, kumusta mo mga Kristiyanos, mga born again? Naabay ilhanan ang Elohim kaninyo nga kamo iyang katawhan? Ipakita unsa ang ilhanan atong susihon sa Biblia, naaba na. Kung ang ilhanan ng paghaliluya praise the Lord, atong basa sa Biblia, kung naaba ng gisulat nga ang paghaliluya praise the Lord, mo ilhanan, nga ikaw yung katawhan. Kung ang ilhanan gingon, ang magbitbit og Biblia kada Domingo, ilhanan na siyang katawan. Atong pagkita sa Biblia, naaba na siya mabasa. O sa ilhanan nimo, nga ikaw katawhan sa Elohim. Walay laing ilhanan nga gihatag niya siyang katawhan, maong pagtamod sa adlong ipapahulay kung Shabbat. Walay laing ilhanan, kanara, mga kaigsunan ko, ilhanan siyang katawhan. Nganong maglibog pa man ka, nganong mangita makaglain, nga klaro man gisulti sa Biblia. Asa day kita maluwas? Matod pa sa Ezekiel 20:11, maluwas kita gikan sa katalagman. Maluwas ka kung tumanon mo ang balaod sa Adonai. Matod pa diya, gihatag ko kanila ang akong mga balaod
og ipasabot ko sila nini aron tumano nila kini og sa ingon maluwas sila asa ta maluwas. Maluwas kita gikan sa mga katalagman. Maluwas kita gikan sa linaw nga kalayo, mga kaigsunan. Ayaw na lang ninyo ipanghambog kanang inyong pagtuo. Pagtuo nga bulag sa gitudlo o gisulti sa Biblia. Kay kasagaran sa mga Kristiyanos puro pasiatam silang pagtuo. Nakahimog milagro tungod sa pagtuo. Nakapalakaw mga bakul tungod sa pagtuo. Nakaayog masakiton tungod sa pagtuo. Ayaw na lang na ipanghambog ka ng klasiyas pagtuo kung ang imong pagtuo bulag sa gistudlo o gisulti sa Biblia. Kay walay pulos ka na nga klases pagtuo. Pagtuo gani nga walay pulos sa ato pa, dili ka na makaluwas nga pagtuo. Ang pagtuo nga walay pagtuman sa mga sugog balaod, maoy pagtuo nga walay buhat. Di ba? O ang pagtuo nga walay buhat, patay. Patay ang pagtuo sa mga Kristiyanos. Unsa man ang buhat sa pagtuo? Ang pagtuman sa sugog balaod. Dili ang buhat sa pagtuo, dili ang pag-ayog masakiton, dili ang buhat sa pagtuo, dili ang pag-ayog hilanat. Kaya wala masulat sa Biblia nga mauna. Kanang mga butangan nagsunod lang nga sa pagtuo. Samtang ang buhat sa atong pagtuo mao ang pagtuman sa sugog balaod. Dili ko against milagro, dili ko against anang pag-ayog masakiton, di ko supak niya na kay naa ka na sa Biblia. Pero matod pa sa Lucas, musunod ka na human sa pagtuo. Marcos 16:16 ngadto 17. Musunod ka na human sa pagtuo. Kanila nga motuo, musunod kining mga ilhanan. So musunod lang na siya. Pero ang buhat sa imong pagtuo, kumusta? Ang tinuod na pagtuo, dunay buhat. O ang buhat sa pagtuo, mao ang pagtuman sa sugog balaod. Dili ang milagro. Ang milagro, musunod na siya sa atong pagtuo. Sama na mo. Wa may magpasiatab direk mga milagro, pero daghang milagro nga nasinati namo. Akong igsuon, akong testimonyo ninyo, akong igsuon Brother Bebot Silva. Judy, nagtrabaho na siya dito sa Bacolod sa Gaisano. Unya kay electrician man siya mag-igsuon. Dito gid sa Dambaha, ika third floor sa building nga naagid siya mag-igsuon sa gawa sa building. Samtang nag-connect sa laing wire, wa siya kabalo nga dunay wire nga nagbitay nga putol na maigsoon nipasok siya ang dunggan. Kay dito napasok niya, nabati gid niya ang kuryente maigsoon nga nilusot sa pikas ng dunggan. Pero nahibulong siya nga igo lang nabati ang kuryente nilusot siya ang pikas dunggan, pero wa siya man sa iya lang gibunlot ang wire mga gigsonan. Tapos iyang gihiptan aron di na siya makuryentihan pag-usab. Nakaingon siya buhi diha nga dunay sa mga messianic muuban ug dunay milagro. Napay mga milagro tos Bacolod o sa kasister gyapon namo na milagro diri sa Cebu. Mga kaigsunan namo pero di lang namo na panghambog mga kaigsunan ko kay dili kana mo'y basihan sa atong kaluwasan. Kun dili ang buhat sa imong pagtuo mo gipangita sa Adonai. Dili ang nahimong milagro sa imong pagtuo ang gipangita niya. Kun dili ang buhat sa imong pagtuo. Kay kung ang paghimo pag milagro mo gipangita sa Adonai sa imong pagtuo, gidawat unta niya kadtong ni claim dito sa Matthew 7:21, 22 o 23. Pero wa niya dawata. Ginoo nag-ayo mig masakiton tungod sa imong ngalan. Ginoo naghimog mig milagro tungod sa imong ngalan. Nagpagula mig yawa tungod sa imong ngalan. Gidawat ba sa Adonai? Wala. Ingon siya, wala ko makailan ninyo. So dili day kana mo gipangita sa Adonai sa atong pagtuo. Ang gipangita sa Adonai sa atong pagtuo ang pagbuhat sa iyang kabubuton. Ang pagbuhat sa mga sugog balaod kay mo nay buhat sa atong pagtuo. Kumusta? Gitudlo ba na sa inyong mga pastor? Gitudlo ba ni sa inyong mga kasimbahan? Wala. Wala na itudlo. Muna nga ayaw pagahia ang imong kasing-kasing. Sa diha makadungog ka niini nga kamaturan kay ang kaluwasan maoy nakasugal maoy nakataya niini kaluwasan si mong kalag. Ayaw ipaira lang imong pagbati sa imong pastor, ayaw ipaira ang imong pagbati sa imong reliyon. Kay ang kaluwasan nimo mo'y nakasugal, ang kaluwasan mo'y nakataya niini. Kung imong ipadaplin kini nga kamaturan, panubagon mo kini pag-abot sa adlaw sa hukom. Mas maipagwa ka maminaw niini nga wali. Pero nakapaminaw ka niini nga wali, pero wa ka magtagal sa imong kagalingon, disgrasya ka magaigsoon. Naanay mo hukom nimo sa pag-abot sa adlaw. Ining mensahe nga imong nadungog karon, maoy mo hukom nimo dito sa umanan sa Misaya nga nagpagahi ka sa imong kasing-kasing.
Matod pa dire mga igsoon. Hebrehanon 10:28. Patyon sa walay ko kaluoy ang makalapas sa balaod ni Moises. Tiyaw mo na, ha? Dili ka na tiyaw-tiyaw. Dili komedya. Hebrehanon 10:28. Patyon sa walay ko kaluoy ang makalapas sa balaod ni Moises. Kung kahukman nga sad-an pinasikad sa pagmatuod sa duha o tulo ka mga saksi. Karon, patyon sa walay ko kaluoy. Mauna ang mga katalagman nga gipadala karon sa Elohim kanato, walay ko kaluoy sad nga muhasmag nato, di ba? Paghasmag sa Yolanda, Pablo, Ondoy nga mga bagyo o katong mga dagkong linog nga nahitabo diri sa Pilipinas, naabay ko kaluoy nga gipakita nga dunay adto. Walay ko kaluoy to. Nanuman, patyon sa walay ko kaluoy ang makalapas sa balaod ni Moises, ang tanang nga matay puro wala magtamod sa adlawng igpapahulay. Pero amo mga kaigsunan sa Tacloban nga nagsiyabat kanunay, nagsunod sa sugog balaod sa dunay, tanawa, pagabos Yolanda, walay usa kanila nga nadisgrasya, luwas silang tanan. O, kinsay nga matay dito? Ang mga wa magsunod sa mga sugog balaod sa dunay. So mao na ang walay ko kaluoy nga pagpatay sa adunay sa mga tao nga makalapas o naglapas sa balaod ni Moises mga kaigsunan. Ha? Gumikan sa atong paglapas sa balaod ni Moises, patyon sa walay ko kaluoy kita. O, kinsa maning duha ka saksi nga mo pamatuod. Kay kahukman lang nga sad kung kapamatud-an siya nga sad-an siya pinaagi sa pagmatuod sa duha o tulo ka saksi. Ang pangutana, kinsa man ang duha ka saksi sa adunay nga mo barog batok kanato mga igsoon o batok sa mga Israelita nga wala motuman sa balaod ni Moises. Ya, mangita tag kinsang duha ka saksi nga mo barog na to kay amo barog yung duha o tulo ka saksi. Nya na may duha, pasado na ang duha ka saksi. Kinsa man ning duha ka saksi? Atong mabasa na sa Deuteronomy 30:19. Gihimo ko nga saksi karon ang langit ug ang yuta nga kamo gipapili ko sa kinabuhi o kamatayon, sa panalangin o katalagman. Busa pilian ninyo ang kinabuhi aron kamo ug ang inyong mga kaliwatan mulungtad or mabuhi. Sa ato pa, dili basta-basta ang mga saksi sa adunay batok sa mga Israelita mga kaigsunan. Kay bisan asa mapadpad ang Israel, dili sila makaikyas sa mga mata sa duha ka saksi. Kay bisan asa sila muadto, bisan asang nasura sila muadto, na ay langit ug na ay yuta nga nagtan-aw sa Israel, nakasaksi sa Israel, nga nagmalinapason sa mga sugog balaod. Busa kamo diha nga mga Israelita nga anaat karon sa mga Kristiyanos nga mga pagtuo, Kristiyanos nga mga reliyon, ayaw mo pagkumpiyansa sa inyong pagtuo. Kay wala kamo mahibalo kung mga Israelita ba di ay kamo og dugo, di ba? Daghan mo diha mga Kristiyanos. Wa mo magdahom nga ang inyong mga dugo, wa mo makahibalo nga ang inyong mga dugo nga naglatay sa inyong kaugatan, Israelita ba di ay? Mga kaliwat ba di ay kamo sa 12 kabanay sa Israel nga napadpad diri sa Pilipinas? Unya mo kumpiyansa mo sa paglapas sa balaod ni Moises? Magdanghag lang mo, kumpiyansa mo. Lapas mo sa balaod ni Moises, patyon mo sa walay ko kaluoy, pinaagi sa mga katalagman. Nga naman, na may saksi nagpamatuod. Ang langit o ang yuta, bisag asa kamulayas, ighangad mo na langit. Ang itumba ni mo, yuta, o sanas nagsaksi, kay mo na'y gisangpit sa Adonai, mo na'y gikuha sa Adonai, nga saksi batok sa Israel. Matod pas Deuteronomy 30:19. So, dili makaikyas ang mga Israelita sa mga katalagman. Ngaon na namatay ang Israelita bisan asa bukuron sa mga kastigos Adonai. Muna ang nangamatay, wa magbalik sa Torah, nangamatay sila mga igsoon. Kay dili kamo makaikyas batok sa Elohim. Kay ang iyang duha ka saksi batok kaninyo mao ang langit ug ang yuta. So mao na mga igsoon, nga bisan asang nasura moadto ang mga Israelita, bukdon gihapon sila sa mga katalagman. Di ba? Tungod kay naay saksi nga nagbarog batok kanila nga mao ang langit ug ang yuta. Dita ka ikyas ni anang saksi. Munang magtarong mo sa inyong pagpangalagad, ayaw mo pagkumpiyansa na sunod-sunod sa inyong reliyon nga doktrina. Wa kay balo, dugo kang Israelita pero nagpabilin kas born again, nagpabilin kas Pentecostal nga gahig ulo, mutuman sa sugog balaod.
magpabiling kas imong pagkaburingog. Unya wa ka mahibalo, Israelita dahil kang dugo. Ang naglatay sa imong kabutan, dugo dahil nga Israelita, pero nagpadayon ka nga buringog ug musupak sa sugog balaod sa Adonai, delikado ka, inig-abot sa katalagman. Patyo na ka. Kay mo na'y nakasulat sa Biblia. Di ka gyud kaikyas sa duha ka saksi. Patyon sa walay ko kaluoy, matud pa si Hebrehanon 6:28, ang makalapas sa balaod ni Moises. O karon, apan matud pa ni Adonai Yeshua, mahanaw pa ang langit ug ang yuta, apan ang iyang pulong dili gayud mahanaw. Sa ato pa, mahanaw pa ang duha ka mga saksi, ang langit ug ang yuta, mahanaw pa na siya, pero ang iyang Torah dili gayud mahanaw. Manitiman ang Torah sa Adonai, ang balaod sa Adonai, kay kanang pulong mao na ang Torah. Matthew 24:35, mabasa na siya nimo, mga kaigsunan. Mahanaw pa ang langit ug ang yuta, mahanaw pa ang duha ka saksi, apan ang iyang pulong, ang iyang Torah dili gayud mahanaw. Busa samtang naglungtad pa ang duha ka saksi, matud pa niya, naglungtad pa ang duha ka saksi nga mao ang langit ug ang yuta, walay pagsayloan sa iyang mga balaod hangtod matuman ang tanan. Di ba? Matthew 5:18, matud pa ni Adonai Yeshua, timan ikini, samtang naapa ang duha ka saksi, ang langit ug ang yuta, bisan ang labing gamay nga kudlit o ang labing jutay nga bahin sa balaod, dili gayud mahanaw hangtod matuman ang tanan. Samtang naapang duha ka saksi, ang langit ug yuta, mga kaigsunan ko, walay pagasayloan sa iyang balaod, walay mahanaw sa iyang balaod, bisan gamay kuno nga kudlit, dili mahanaw. Dili mahanaw. Mahanaw pa kuno ang langit ug ang yuta, ang duha ka saksi, apan ang Torah sa Adonai dili mahanaw. Unya, sayon-sayonon ra nimo pagsalikway, sayon-sayonon ra nimo pagdebate, ang sugog balaod sa Adonai, gamhanan ka pa ba sa Adonai? Makasugakod ka ba sa Adonai? Inig-abot sa katalagman para nimo niya. Okay lang na, maglapas-lapas ka, magsupak-supak ka sa balaod, kundi ka Israelita. O way dugong Israel ang imong dugo nga naglatay. Pero unsaon na lang kung nagsupak-supak ka siyang Torah, samtang wa ka kaibalo, dugo dahil kang Israelita. Ha? Hinumdumi. Napadpad sa Mindanao, napadpad diri sa Visayas, napadpad sa Pilipinas ang 12 ka tribo sa Israel. Bisan asang nasura, naay Israel og dugo. Naay mga Israelita dito, kay mo nay nakasulat sa balaang kasulatan. Sa Deuteronomio 30 mga igsoon, uno mabasa na to na diya, ngadto sa 5, napadpad sa tibuok kalibutan ang mga Israelita. Gipatlaag sa tibuok kalibutan. Unya ikaw kumpiyansa ka og supak-supak sa sugog balaod sa Adonai, mo kumpiyansa kag supak sa balaod ni Moises, inumdumi nga aduna kay saksi nga nagtan-aw nimo nga mao ang langit ug ang yuta. Karon balikan nato ang Deuteronomio 30:19. Ang Adonai mismo naghatag og sugyot nga ato daw ang pilion ang kinabuhi. Di ba? Ningon siya, pilia ang kinabuhi. Aron mabuhi ka, ikaw ang imong kaliwatan. O, aron mabuhi ka, ikaw ang imong kaliwatan. Nganong lisod man para ninyo ang pagsunod sa sugyot sa Elohim, mga kaigsunan. Ha? Nganong lisod man alang kaninyo ang pagsunod sa sugyot sa Elohim, na pilion nato ang kinabuhi. Ang sugyot niya, pilia ang kinabuhi. Ang Elohim na mismo, mao'y nagsugyot, nga pili ang kinabuhi. Ang pagpili sa kinabuhi timan ini, mao ang pagtuman sa iyang mga sugo o mga balaod. Manay pagpili sa kinabuhi, ang pagtuman sa iyang mga sugog balaod. Matud pas panultihon o proverbio 19:16 nagkanayon dito, tumana ang kasuguan sa Elohim o mabuhi kag dugay, mamatay ka kung dili mo kinitagdon. O di ba? Mamatay ka kung dili mo kinitagdon. Sa to pa, kamatayon gid ay ang bugti sa tao nga dili magtuman sa sugog balaod. Kamatayon ang bugti sa tao nga dili magtagad sa iyang mga sugog balaod. Ha? Kaya tumana ang kasuguan sa Elohim o mabuhi kag dugay. Ha? Dalay ko na nga dunay, mga igsoon. Ang pagpili sa kamatayon, mao ang pagsalikway sa mga sugog balaod sa Elohim. Sayon ra kayo, di ba? Ang inyong gibuhat ron, nasupakin mo sugog balaod mo, pagpili sa kamatayon, busa ayaw mo pagdahom, nga magkangkon mo kinabuhin gayon.
Kaya ang imong gipili kamatayon na daan. Sa liya musupa ka sa Torah, musupa ka sa sugog balaod sa Elohim, nagpili ka sa kamatayon. Kunya mangandoy pa kag kinabuhig dayon, ikaw pastor, ayaw na pagwalit kinabuhig dayon sa imong kongregasyon. Nga naman, nagpili na ka sa kamatayon. Sa imong pagsupak pa lang, sa imong pagwali sa adlong Domingo, gitigo mo ang imong mga membro sa adlong Domingo, gipasimba mo ang imong mga membro sa adlong Domingo, mo na ni pagpili sa kamatayon. Useless lang si kagwalig kinabuhing dayon sa imong simbahan. Na sa imong gibuhat daan, kamatayon na ang imong gipili. Ang kinabuhi, mao ang kaluwasan, o ang kamatayon, mao ang kapildihan. Sa ato pa mga igsoon, dili automatic ang kaluwasan nga ihatag diretso sa Elohim kanimo. Kung dili, ikaw maoy iyang gipapili niini. Yun siya, pili ang kinabuhi. Ikaw mo iyang gipapili sa kinabuhi. Dili automatic maabot ang kinabuhi. Pili o ang pagpili sa kinabuhi mo ang pagtuman sa sugog balaod. Kung gusto ka, sunda ang iyang sugyot kung gusto kag kinabuhi. Pero kung dili ka gusto, supaka ang iyang gisugyot. Hindi ka gusto kinabuhi, hala supaka. Kamatayon ang imong gusto, hala supaka ang iyang gisugyot. Mga kaigsunan ug supaka ang mga balaod. Walay debate ni ana. Walay lalis ni ana. Kay klaro kayo ang gisulti sa Biblia. Ha? Kay dili mamugos ang Elohim kanimo, mga igsuon, kung dili ka gusto sa kinabuhi. Kung pilion imong kamatayan, matod pa sa proverbio, kung unsa imong pilion, maangkon gina nimo. Kung ang pagpili sa kamatayon mo, ang pagsupak sa sugog balaod, wala, sige, padayon mo. Dili mamugos ang Elohim. Kung gusto gid kas kamatayon, di mamugos ang Elohim. Nasupak ka mas ginawa. Pakita Diyos Elohim. Ang musopag ikasugog balaod nga iyang gihatag dito sa Israel, iyang gihatag kang Moises. Matod pa ni Adonai Yeshua. To man kamos Misaya, si Adonai Yeshua, Jesus Christ sa inyo, nag-ingon ha, kung buot ka, sa ato pa, ikaw ang magbuot. Ingon niya, kung buot ka, sa ato pa, ikaw ang magbuot. Ikaw ang magpili. Matod pa niya, kung buot ka, musulod sa kinabuhi, tumana ang mga sugo. Mateo 19:17. Si Adonai Yeshua na mismo nagsulti. Naanas imong Biblia. Niya nga nung di man kamuto, di ka makasabot niya na. Ingon pa niya, kung buot ka, musulod sa kinabuhi, tumana ang iyang mga sugo. Sa ato pa, ikaw magbuot, ikaw magpili. Sa ato pa maigsoon, sugyot gihapon kini sa atong Adonai Yeshua na tumana ang mga sugo, mga igsoon. Kung buot ka, musulod sa kinabuhi o gusto ka sa kaluwasan, tumana ang mga sugo, sugyot na niya. Sa ato pa, naaran nimo ang desisyon. Ikaw ang magbuot. Dili siya mamugos nimo, igsoon, kung dili ka gusto sa kinabuhi. Hinumdumi, igsoon ha, nga wala mag-ingon ang Adonai Yeshua, nga kung buot ka musulod sa kinabuhi, hala, supaka ang mga sugo, kay wala na kana, kay grasya na taron. Di ba mo niwalis inyong pastor? May grasya na taron, mga igsoon. Wala na ta di na ta ilalom sa balaod ni Moises. Ilalom na ta sa grasya na natas pagtuo. Maigsoon, hinumdumi, dili na mo'y winalihan sa atong Misaya. Dili na mo'y gitudlo sa atong Misaya. O di sad na mo'y gitudlo sa mga apostoles, mga kaigsunan ko. Ang pagsabot sa pastor na iya-iya maoy nakapaingon ni anak sa iyang liwali. Deuteronomio 32:46. Matod pa dire, itisok sa inyong kasing-kasing. Timan ini ha, Deuteronomio 32:46 ngadtos 47. Itisok sa inyong kasing-kasing ang tanan nga gisulti ko kaninyo ni ining adlaw. Itisok gid kuno. Ipatuman kini sa inyong mga anak aron ilang matngunan pag-ayo ang tanan nga giingon ni ining balaod. Dili kini butang nga katiyaw-tiawan. Kay mao kini ang tibuok ninyong kinabuhi. Unsa ang Torah? Unsa ang balaod? Tibuok ninyong kinabuhi. Kung pilion mo ang kinabuhi, pilion mo ang iyang mga sugog balaod nga imong tumanon. Pilion mo nga imong sundon. Ayaw sig pangatarungan. Mga igsoon ka, wala na way tao makatuman yan ng balaod. Mo ni rason sa mga Pentecostal, mo ni rason sa mga Kristiyanos. Walay makatuman sugog balaod. Say way makatuman. Mailan mo kutlos bersikulo Filipos 4:13. I can do all things through Christ who
it strengthens me. May kay mo ana mo kutlo nga bersikulo. Unya pagkahuman, may ingon mo, way makatuman sa balaod. Asa mag imong gingon, I can do all things through Christ. Unya sa pagabot sugog balaod, di ka katuman. Namakak di ay ka. Di tinuod ang imong paingon, I can do all things. Unsa man I can do all things nimo? Ang pagpadato ra, ang pagpakig-away ra, ang pagpanglibak ra, mahimo nimo. Ang pagpanaot sa imong mga silingan, may mahimo nimo. Ha? I can do all things, ang tanang butang na alang sa kahimayaan sa adunay, alang sa kabubuton sa adunay, imong tumanon, sa mas pagtuman sa sugog balaod, tumanon nimo na. Way lisod para nimo. I can do all things man kaha. Oh. Bersikulo 47 itong padayon nun. Dili kini butang nga katiw-tiawan, mao kini ang tibuok ninyong kinabuhi. Kung tumanon ninyo kini, magpuyo ka mugdugay dito sa yuta nga inyong panag-ihon, tabok sa Jordan matod pa. Unsa ang balaod mga igsoon? Dili butang katiw-tiawan, kay mao kini ang tibuok ninyong kinabuhi. Balik ta sa atong tema, kung maluwas ba ang dili magtuman sa iya mga balaod? Di gid lagi maluwas mga igsoon. Salmo 119, 118. Matod pa diri, imong gisalikway ang tanan nga wala magtuman sa imong mga balaod. O, di way kaluwasan. Gisalikway sa Elohim ang tanan nga wala magtuman sa iyang mga sugog balaod. Kawang lamang ang ilang malimbungong mga laraw. O, imong gisalikway ang tanan nga wala magtuman sa imong mga sugog balaod. O, sakto kaayo ang tubag ni Adonai Yeshua sa Matthew 7:23. Di ba? Sakto kayo ang tubag. Pahawa kamo mga malinapason sa balaod. Matthew 7:23 na, pahawa kamo mga malinapason sa balaod. Yung gisalikway, sa sakto ang Salmo 119, 118. Imong gisalikway ang tanan nga wala magtuman sa imong mga sugog balaod. Nitokma sa Matthew 7:23. Pahawa kamo mga malinapason sa balaod. Wala ako makaila kaninyo. Oh, mao na ang mga igsoon. Oh, gisalikway ang wala magtuman sa mga sugog balaod. Sa ato pa, walay kaluwasan. Maluwas din ang gisalikway ka man. Iyang isalikway ang tanang reliyon nga wala magtuman sa sugog balaod ni Moises. Dili maluwas ang wala magtuman sa imong mga balaod. Matud pa sa ganinas atong unang gibasa ang bersikulo Salmo 119, 155. Di maluwas. Kasi ang kaluwas nga iyang gisalikway. So ang tanang reliyon nawa magtuman sa sugog balaod gisalikway. Members Church of God International MCGI ang gisalikway nas adunay nanuman huway balaod supakan. Oh, Iglesia ni Cristo salikway nas adunay. Born again Pentecostal salikway nas adunay. Saksi niyo ba salikway nas adunay nganuman wa magtuman sa sugog balaod. Klaro ang Salmo 119, 118. Nya, hinuktoke ang imong reliyon. Nagtuman ba sa sugog balaod o wala? Uy, wala ra ba? Aw. Kandidato ka sa Matthew 7:23 o kandidato ka sa aning Salmo 119, 118. Panultihon 1:22 ngadto sa unahan. Atong basahon ang Proverbio 1:22 ngadto sa unahan. Mga buang-buang, ang Biblia mo nagsultig mga buang-buang. Magpadayon balamang kamo sa inyong binuang. Magsigi balamang kamo bugal-bugal sa kahibalo. Dili na bagayod kamo makasabot. 23. Pamati kamo sa akong pagbadlong kaninyo. Hatagan ko kamo maayong tambag og ipakig-ambit ko kinikan og ipakig-ambit ko kaninyo ang akong kahibalo. 24. Nagsigi akong tawag og dapit kaninyo. Apan dili kamo mamati o wala lamang ako ninyo tagda. Oh, manay inyong bantayan na sa imong paminaw na koron. Pila kabuk akong viewers unya, wa mo magtuman, wa mo magtagad, ani inyo lang gipadaplin. Oh, padayon tas 25. Wala ninyo tagda ang akong tambag. Og dili kamo buot gusto, og dili kamo gusto magpatudlo kanako. Oh, 26. Busa katawan ko lamang kamo kung abuto na kamog kalisdanan. Bugal-bugalan ko kamo kung abuto na kamog kalisan. Mo na'y delikado. Ninig abuto niya sa dagkong linog. Narabay pananaon o damgo si Brother Alfredo Bantrogan. Sa dakong linog nga malabot mga igsoon.
Unya gisundan nas damgosan sa kaigsunan sa datos Tacloban si Sister Jidia. Naida kong linog nga molabot 8 intensity. Unya hinumdumi katong damgo ni Brother Alfredo Bantrogan magsuon nga dunay baha sa Manila, Luzon, tanawa hangtod ron. Wa pa mahuman ang baha. O pila lang kadlaw iyatong gipos pagkasunod adlaw nahitabo ang baha. Tong bagyong Ulysses, grabe hangtod ron, wa pa mohupas mga igsuon. Abantay mo ana ha. Pag abot sa katalagman, bugal-bugalan kamo sa Elohim. Katawan lamang kamo sa Elohim pag abot sa inyong kalisdanan. Sige mong tawag sa Ginoo, huwag Ginoo mo tubag ninyo. Nga naman, bugal-bugalan kamo niya muna na nga kung ang Elohim magbugal-bugal ninyo, si Brad Gideon magbugal-bugal sad. Unya kung kamo magsupak-supak sa mga sugog balaod. Muhampak kaninyo ang kalisang sama sa bagyo nga magdala sa alimpulo sa kalisdanan ug tungod ni ini magantos kamo og maalaot. 28. Mutawag unya kamo kanako apan dili ko kamo tubagon. Munanay ulahina ang tanan. Aya pa kamo tawag sa Adonai ug dili kanya tubagon. Nganuman sa panahon nga wa kay katalagman, wa kas katalagman, panahon sa wala kas kalisdanan, wa ka magtagad siyang sugog balaod, wa ka magsagad tagad siyang tura kay nagsalig ra kas imong pagtuo. Panahon tag makaluwas ba nimong pagtuo? Pangitaon ako ninyo sa tanang dapit apan dili ninyo ako makit-an. Muna na 29 tungod kay wala gayod ninyo gamita ang kahibalo, ang tura. Wa ninyo gamita ang tura, mga isuon mo ning kahibalo, ang tura. Wala ninyo gamita ang tura o kanunay kamong nagdumili sa pagtamod o pagtahod o pagbaton o kahadlok sa Adonai o wala o kay wala man gayod kamo mamati sa akong tambag o magtagad sa dihang gibadlong ko kamo sama ni ini karon ang Adonai mao'y nagbadlong kaninyo dili ako. Si Brad Gideon ang inyong ipaminaw pero ang tinuod ang Adonai mo'y nagbadlong kaninyo karon. Kay ang Torah o ang Biblia mo'y akong gigamit mga kaigsunan ko. Kung di ka mamati, magtagad sa diyang gibadlong ka karon. Angay kamong magantos o basulan unya ninyo ang inyong gibuhat. Sa ato pa, ulahira ba yun ang pagbasol mga igsoon. 32. Ang mga taong walay kasinatian, mamatay kay dili man sila mudawat sa kaalam. Ang taong pungog, walay experience, walay kasinatian sa kaluwasan, sa kamatuoran, mamatay kay wala man sila mudawat sa Torah. Ang kaalam mao ang Torah, mga igsoon. Ang buang-buang, mga laglag, ngano malaglag man, kinsa ning mga buang-buang, ang wala magtagad sa mga sugong balaod sa Elohim mo nay mga buang-buang, mga igsoon. Nga sigilag pa si Atab sa ilang pagtuo, pero pagtuo nga walay buhat sa pagsunod sa sugog balaod sa Torah. Manang kami, pagtuo ang among gisaligan. Kung kamo nagsalig sa pagtuo, number 1 ming nagsalig sa among pagtuo. Pero ang amo lang pagtuo, dunay buhat. O ang buhat sa among pagtuo, mao ang pagtuman sa sugog balaod sa Adonai. Dili kay mawagtag ang pagtuo, kumubalik tag mutuman ta sa sugog balaod sa Adonai. Ingon ana kaburingog ang inyong utok. Ang inyong pagsabot nga kung mubalik mo sa Torah, mawala ang inyong pagtuo sa Misaya, munay buringog. Kami lahi ang among pagtuo nagligon sa Torah matud pa sa Roma 3:20 o 31, 33 o 31 man na magligon sa Torah muna na mga igsoon. Akong balikon ha, ang mga buang-buang, mga laglag, kinsa na mga buang-buang ang wala magtagad sa mga sugog balaod sa Elohim tungod sa kakulang sa ilang pagtagad. 33, apan ang mamati kanako makaangkon gayod sa seguridad. Tingnan mo na, ang mamati kanako, ang mamati sa Torah, ang mamati sa Adonai, makaangkon gayod sa seguridad. Mahilayo siya sa kakuyaw ug wala siya angay nga kalisangan. Ang mamati sa Torah sa Adonai sigurado nga maluwas. Jeremias 11:3. Ingna sila na nag-ingon ang Adonai, ang Elohim sa Israel. Tinunglo ang tao nga dili mutuman sa mga lagda ni ining kasabutan. So, manang wagi kaluwasan. Ang di magtuman sa sugog balaod, way kaluwasan. Nga naman, tinunglo di ay. Tinunglo. Jeremias 11:3. So, tinunglo, maluwas din na. Tinunglo ang dili mutuman sa mga lagda ni ining kasabutan. So ang Torah munay lagda sa kasabutan, ang Torah mga igsoon, kundi kang tuman tinunglo ka.
Matthew 25:41. Unya moingon siya ngadto sa mga tao sa iyang wala. Kinsa kining niya sa iyang wala? Mga kanding. Kanding na siya. Matud pas Matthew 25:41. Kung sige ingon sa Adonai, unya moingon siya ngadto sa mga tao sa iyang wala. Pahawa kanako kamo. Pahawa kamo kanako. Kamong gipanghimaraot sa tupa kamong mga tinunglo sa Elohim. Pahawa kamo kanako. Kamong mga tinunglo sa Elohim. Ngadto kamo sa kalayo nga walay pagkapalo nga giandam alang sa yawa o sa iyang mga anghel. Asa punta ang mga nagsupak sa Torah, ang wala magtuman sa Torah, asa punta kalayo nga walay pagkapalong. Amo nang imong reliyon mga igsoon, ayo na ipanghambog nga makaluwas na. Hindi na makaluwas ang imong reliyon. Ilabay ka sa kalayong way pagkapalong, kay tinunglo ka, gihimaraot ka, kay kanding ka, kay wa ka magtuman sa iyang mga sugog balaod. At kapunta sa linaw nga kalayo. Kinsa ang tinunglo sa Elohim, kadtong dili mutuman sa mga sugog balaod sa Elohim. Ug asa sila ilabay ngadto sa kalayo nga walay pagkapalong. Di ba? Klaro kayo ang gisulti sa Biblia. Deuteronomio 11:28. Apan tunglohon kamo kung dili ninyo tumanon ang iyang mga sugo. Tanawa? Deuteronomio 11:28 na siya mga ison. Tunglohon kamo kung dili ninyo tumanon ang iyang mga sugo. O niya magpaturatoy ka ng imong pagtuong way pulos, pero tinunglo day kang dako, kay wa ka magtuman sa iyang sugog balaod. O kung kamo motipa sa dalan nga pagian niya kaninyo o inyong simbahon ng laing mga Dios nga wala ninyo simbaha kaniadto, tinunglo gyud mga igsoon. Galacia 3:10. Kadtong nagsalig sa pagtuman sa balaod, mahimong tinunglo. O kinsa man ning nagsalig sa pagtuman sa sugog sa nagsalig sa pagtuman sa balaod na nahimong tinunglo, kay ang kasulatan nag-ingon tunglohon sa Elohim ang dili kanunay magtuman sa tanan nga gisugo sa basahon sa balaod. Tinunglo di ay ang di magtuman mga igsoon, mao ang di magtuman sa sugog balaod, tinunglo di ay. Tunglohon ang di magtuman, dili kanunay magtuman. Kadtong nagsalig sa balaod mo ni mga Orthodox, nagsalig sa balaod, dili mo tuos Misaya. Di mo dawat kang Yeshua Misaya, kay nagsalig ra sila sa sugog balaod. Sawayon pa ang New Testament, sayo kuno. Kunos kamaturan ng Testament, manang Orthodox lang yun sila. Disgrasya ka, nagsalig lang kas balaod, tinunglo ka, kay ang balaod, di na makapaluwas nimo. Ang pagtuo kang Adonai Yeshua, maunay makapaluwas nimo. O kanang pagtuo nimo kang Adonai Yeshua, ang buhat sa imong pagtuo, mao ang pagtuman sa sugog balaod. Pero balaod lang ka, walay Misaya, wa kay manuluwas. Walang tinunglo ang nagsalig sa pagtuman sa balaod niya, di mo tuos Misaya. Kami wala magsalig sa balaod. Dili na to salig ang balaod, tumanon ang balaod. Tumanon, sundon ang balaod. Tungod sa atong pagtuo kang Yeshua Misaya. Kay si Yeshua nagsunod sa balaod. Ang atong gituuhan nga Misaya nagsunod sa balaod niya. Kita, di ta mo tuo, di ta mo sunod sa balaod. Busa kamong mga Israelita nga naa karon sa mga Kristiyano sa mga reliyon, kung dili kamo mobalik sa Torah sa Elohim, o dili kamo mutuman sa mga sugog balaod, magpadayon ang tunglo diha kaninyo. O dili gayud kamo makalimod ni ana, kay ang mga saksi sa Elohim nga mao ang langit ug ang yuta mo pamatuod bato kaninyo nga nagpadayon gihapon kamo sa pagsupak sa mga sugog balaod sa Elohim. Di ka kaikyas yun. Busa ang mga kastigo o mga katalagman kanunay ninyo nga mahiaguman. Diba? 30, Deuteronomio 30, versikulo 1, ngadto sa 5. Unya, sa panahon nga mahitabo na kaninyo kining mga panalangin ug mga tunglo, nga akong giingon kaninyo, mahinumduman ninyo ang akong pagpapili kaninyo kung adto na kamo sa mga nasod, diin kamo patibulaagon sa Adonai nga inyong Elohim. Sa ato pa magsuon, maonan ni karon ang katumanan ni ini nga bersikulo ni anata sa nasod sa Pilipinas, diri ta gipatlaag, diri kita gipatibulaag daghang mga Pilipino nga mga Israelita og dugo nga naa karon sa nagkalain-laing reliyon sa atong palibot. Muna
natuman ngang gipakibulaag ta. Bersikulo 2, kung mobalik kamo og ang inyong makaliwat ngadto sa Adonai nga inyong Elohim og tumanon ninyo sa tibuok ninyong kasing-kasing og kalag ang tanan nga gisugo ko kaninyo nining adlaw. Sa ato pa bisag ni ata karon sa diaspora na ata karon sa lain-laing reliyon nga mga Christians, pero kung mobalik ka sa Adonai, mobalik ka sa pagtuon sa Torah, mobalik ka sa pagsunod sa Torah, matud pa iuli niya ang inyong mga bahandi og kaluy-an kamo mga igsoon. Mao kini ang giingon, mauni ang giingon sa Adonai Yeshua ha? Mauni ang giingon sa Adonai Yeshua nga walay pagasayloan sa tanang nga tumanon gyud nato ang sugo. Kay matud pas 2 og nga tumanon ang tanan nga gisugo nining adlaw. Stress iuli niya ang inyong nga bahandi ug kaluy-an kamo niya ug unya panguhaon kamo niya gikan sa mga nasod diin kamo patibulaga sa tuwa kwaon ta niya diri sa Pilipinas ibalik ta sa nasod sa Israel. 4. Busa pag-adto abisan pag-adto kamo ilabay sa kinalayoang suok sa kalibutan kuhaon kamo sa Adonai nga inyong Elohim di ta kabuot niya na di ta kapugong niya na. 5. Og dad-on ngadto balik sa yuta sa tupa sa Israel sa inyong mga katigulangan aron manag-iya kamo nini himuon kamo niya nga mas mauswagon ug mas daghan kaysa inyong mga katigulangan. Bag-ohon niya ang inyong kasing-kasing. Bag-ohon niya ang kasing-kasing ninyo o sa inyong mga kaliwat aron higugmaon ninyo siya sa bugos ninyong kasing-kasing og kalag aron kamo mabuhi. Aron kita maluwas. Inaot ninyo ni masabtan mga igsoon. Mobalik tas Torah kay natuman kining Deuteronomy 31 sa atong kinabuhi karon nga tos ning bersikulo atong gibasa. Kung mobalik kuno ta sa Torah, mobalik ta sa Adonai, mobalik ta sa pagtuman sa tanan nga iyang gisugo, luwason ta sa Adonai. We love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Yisrael kay, mabuhi ang katawhan sa Israel. Baruch Hashem, Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Yisrael. Bishem Adonai Yeshua HaMoshiach. Amen. Baruch Hashem. Hallelujah. Kini ang inyong ubos nga alagad diha sa Adonai, Matif Gideon Silva. Magaingon kaniyong tanan, nabulahan ang tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuo ug magatuman ini. Hangtod sa sunod nga Shabbat, Shabbat Shalom kanatong tanan. Baruch haba Bishem Adonai. Dalaygon ang nag-anhi sa ngalan sa Adonai. Shalom, Shalom.